Gipangdawat sa mga persons deprived of liberty kun PDL sa Cotabato Province ang gipangtunol nga ayuda sa provincial government ug Department of Social Welfare and Development kun DSWD atol sa gihimong ceremonial release sa livelihood assistance. Sa 68 ka mga PDL ang natagan og livestock animals gikan sa Office of the Provincial Veterinarian nga gilangkuban sa baka, kabaw, kanding, kabayo ug manok. 75 ang natunulan og tag 3,000 pesos nga cash assistance sa DSWD ug 3 ang nakabenepisyo sa libreng tilapia, hito fingerlings gikan sa Office of the Provincial Agriculturist. Nakadawat sab ang matag usa kanila og food packs. Samtang giablihan na karong adlaw Nobyembre 30 sa Cotabato Province ang Enhanced Justice on Wheels program sa Korte Suprema ug Provincial Government. Kini na ay ikalimang tuig sa implementasyon sa Enhanced Justice on Wheels sa probinsya nga naninguhang matabangan ang mga PDL nga matuki ang ilang natanggo nga mga kaso ug pamaagi sab kini sa gobyerno aron ma-decongest ang mga prisuhan. Tuig 2012 gipatuman sa probinsya ang inisyatibong programa ni Emilio Lala Taleño Mendoza nga nasundan niadtong 2014, 2016 ug 2018. Subay sa record tuig 2012, 89 ka mga PDL ang napagawas na ug 86 ka mga kaso ang na-dismiss. 157 ang napagawas ug 13 ang nahukman sa ilang kaso niadtong 2014. 95 ang napagawas ug 5 ang gibalin sa penal institutions. 25 ka kaso ang narekomenda sa mediation ug 14 ang malampusong napailawom sa mediation niadtong 2016. Niadtong 2018, 400 ka mga PDL ang napagawas, 30 ang na-refer sa mediation ug 9 ang malampusong napailawom sa mediation. Gihimo ang aktibidad sa Provincial Capitol Gymnasium Amas, Kidapawan City. Kaabag sa pagpatuman sa Enhanced Justice on Wheels ug the Increasing Access to Justice by the Poor program, ang Department of Justice, Public Attorney's Office, Integrated Bar of the Philippines, Provincial Legal Office, Philippine Mediation Center, Integrated Sharia Bar of the Philippines Incorporated, Office of the Court Administrator, BGMP, PDEA, AFP, PNP, Parole and Provision Administration, Philippine Dental Association, DILG, North Cotabato Medical Association ug uban pa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.